Okay, so ang ato ang unang pagbasa ningon si Isaías kalimti na tong past, okay, imong nangagi labi na sa past nga maghatag nimo kaguol, maghatag nimo kasakit, kalimti na to, no? Unya atubangan ang bag-ong kinabuhi sa imuhang pagkatao. Okay, so mao na punatay mga past nga ato'y hinumduman nga mahimo po natong leksyon kana ato ang mga kapakyasan, ato ang mga no mahimo natong inspirasyon no nga ato mahinumduman. So pero katong mga sala nga mo nakadalag bati sa mugulingon nyo kalimti na kini Rabas Manila, no, kini Manila inig eleksyon magihayag panaot haskay ilang kaagi balikon na mo na nga to sa laing lugar during election mag-away ni noon matupod si Candidating maupod ningon ng Ginoo ningon sa San Pablo kinalan ang imo isentro sa kinabuhi ang Ginoo ngano man kung ang Ginoo mo isentro sa kinabuhi ang imuha mga kasakit ang imuha mga problema dali ka makalingkawas sa imong makasakit, sa imong gimo, sa imong mga problema. Dali ka makalingkawas kay Ginoo may sintor sa imong kinabuhi. Mao sa man tabangan ka sa Ginoo, harugiyahan ka. Kung imong gisintor sa imong kinabuhi, warta, sugal, drugas. No, samot na katiguang. Dali ka matiguang ka tanahon. Ubati pa jud naong nimo. So, muna problema anang kanang nakalimutan sa Ginoo. Di ba? Tanawa karon ang mga drug lord, ang mga adik-adik, mulansar budagan na pagka politiko. Hasas kibuloy. Dagan. No? So, kuyaw kayo. Alang ganaw na. Wala na Ginoo. Mga drug lords, mga dinak, wala Ginoo. Di na sa makonsensya sa nagibuhat. Kini matawhana, dali na po ni kuhaon sa Ginoo. So, mao na ang sinto sa kinabuhi ang Ginoo para makalingkawas ta sa makasakit sa kinabuhi. Gaanon sa Ginoo ang ato mga pagbati nga bugat. Mao rin ingon ni San Pablo. Sa ebanghelyo maupod ni nagitawag og miseria et misericordia. Miseria et meaning misery and mercy. Muna gipakita ni Jesus sa babae nga nanapaw. Nanapaw ang babae, gipatubang siya ni Kristo. Misery and mercy. Ang misery katong babae nga nanapaw o si Kristo mao ang mercy. Di ba? So, mga isog ni Kristo, babae na napaw sa karaang panahon, ilan ni batuon hangtod mamatay. Kung napa ni balaura, no? Daggang ka nga matay tungos kabit. Kanagpuyo-puyo, ang duha puro minyo, nagpuyo-puyo. Sa panahon ni Jesus, even before Christ, batuon na matawhan na. Kay nanapaw. Apan, sa gipakita ni Kristo, ningon siya, ako ipatigbabaw ang kulooy, pero ay nabuhata. No? Ay nabuhata. Kung imong buhaton, nakay consequence, imperno. Di ba? So mo nito ebanghelyo no nga ang Ginoo kung imong isinto ang Ginoo sa kinabuhi, makalingkawas ka sa mga problema niya. Kaluy-an pa siya sa Ginoo. No? Labi na kung ang imong kinabuhi naa sa diwa sa pagampo, sa pagsimba, sa paghinulso, sa pagpasaylo, uban pa. Muna nga kining ang Ginoo mo'y giya sa itong kinabuhi. Mo'y maglamdag sa ito ang hunahuna. Amen. Manindog palihog.